You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Hi everybody! What's up? What's up? What's up? Welcome to Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. I haven't said that in a long time. This is episode 116. Magbasa ta og story nga gisend sa atuan ni Nichelle. Nichelle. Ni-send siya sa tuag story. Dili niyang story pero gusto niya mapangayuan atong opinion. Kay kita ang authority of the authority ta sa opinion nga dili tama or tama pero para sa tua. Opinion nga wala diri wala dito. Dili ni advice. O dili ni advice. So nakitaan ta niya value. Nakitaan tag value ni Nichelle. Kay gisendan ta niya og story na nga siya opinion because our opinion has value for her. Yes, correct. Thank you so much, Nichelle, sa pag-send sa to og story. Dili ni iyang story ha again. Dili ni iyang story. Iyahalan ning gisend ka nato. Nakita ra ni niya sa Facebook, iyang gisend ka nato. So kung naapon mo yung mga gusto ipang send, pag-send pon mo para ni Nichelle. Gani. Nya. Sige, go. Basaha. Kaya nga story, Tagalog ni siya, ato alam na i-translate, kipa-translate na tong co-pilot kay Bisaya Podcast man talain po kayo, sige na po tagdili ni Bisaya Podcast. So, Gani, no? Kani, gi-translate na to from Tagalog. Okay, sige. Good day, idol. Paki-post lang ni akong sulat. Pahide pod sa akong name. Isa ko kasiman karon, naglayag sa Mediterranean Sea. Gusto lang nako ipagawas akong gibati para sa akong misis. Nagsugod nako og kapoy sa edad nga 39. Nakabati na siya og kakapoy sa edad nga 39. Ako 35, siya 39. Ako 38. Ay, doon mo edad. I feel you. Oo. I feel you. I'm so burnt out. I'm so tired. But this is adulting. Yes. We need to work. Yes. This is adulting. Yep, is what we have to do. 15 Roy. years nako sa akong trabaho as seaman. 2013 nako nakaila si Mrs. Sunod tuig nagpakasal mi. Oh, dali lang oy. Pagka next year dayon. Magbuot lagi ka. Magbuot siya ay. Nagani uban diya nga 6 months pa lang nagkasal no? Mo ba? Ano pagbuot? Ano pagbuot? Dili ko ka-relate. Wala ini mo. Sa 12 years nga kuyog na mo, halos tanan akong sweldo, ako gyud ginapadala niya. Gamay ra akong ginatira para pang extra diri sa barko o pang pasalubong pag-uli sa Pinas. Nitaas? The usual? Yes, the usual. Nitaas man akong ranggo pero murag wala gyud i-level up among kinabuhi. Wala gihapon may kaugalingong balay. Nag-abang ra gihapon hantud karon. Ay, nag-abang is nag-rent. Gwapo siya nga Business Academy. Ay, Nag-abang is nag-rent. Okay, pero sa Davao City, wala ta nagaingog abang. Wala. Arkila ato Arkila or rent. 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 Pero more common kung Bisaya ha. Arkila jud dili abang kay murag Cebuano kaayo. Oo. Alright. Padayon. Naami tricycle pero ako pa na naipundar sa una nga single pa ko, wala pa'y obligasyon. Iyaha lang yun na ang tricycle. Dili sa ilahang duha ni Mrs. Okay. $1,000 akong ginapadala sa Mrs. kada bulan. Ana nga, usa ka libo, halos wala gyud siya matigom. Usahay, apil pakita sa tricycle magamit. O kung masiraan pagani, ako pa'y mag-abono. Kung mangutanak ko niya kung nakatigom ba siya sa akong padala, ang tubag niya kay, gamay lang, kay mahal kayo ang gasto sa mga bata o palaliton. Nami duha ka anak. Usa ka 8 years old ug usa ka 6 years old.
Pero kung tan-awon nako ang passbook, dili gyud makabuo og pangbalay o panglupa. Kay inig bakasyon ako, magasto ra pod ang gamay nga natigom niya ug ang akong natigom diri sa barko. Mm. Usahay maghilak na lang ko sa akong kabina. Labi na kung kapoy na kaayo. Maghuna-huna ko pila pa ka tuig ko ani nga klase nga sitwasyon. 10 months sa dagat, 1 month bakasyon. Mainggit ko sa uban akong kabaro nga nakapundar bisan dili dako ilang sweldo. Sila malipay kada human kontrata. Ako kabado kada uli kay dili ko sure kung igo ba ang nabilin nga kwarta. Dili pwede magdugay ang bakasyon kay kung dili magutom ang pamilya. Karon magpasko na, tanan akong padala sa pamilya, apil pa akong overtime pay na ipadala na. Wala na po nabilin, kundi usa ka buntong hininga. Maora na idol, daghang salamat, more power sa imong page. Actually, dili na among page yung giingnan. Ayahan ang gisendan nga page dito. Okay. Luoy no. Luoy siya. Dili ko gusto mag-judge dayon sa misis no kay basig manggod there are two sides of the story and basin manggod ang misis naapod siya struggles of her own. Like basig I don't know what's going on with their lives. But let's talk about $1,000 instead. Okay. $1,000 for a family of 4. Actually 3. Family of 3 lang kay wala man niyang bana sa balay. He's not eating there. He's not consuming electricity, water, and everything there. Kaya naman siya iyahang kaugalingong kinabuhi sa barko. So family of 3 ang misis, di ba? And the 2 kids. So let's talk about that. Is it enough? In this day and age. Kabalo ka no, basics lang good na ang mapalit sa $1,000. In my opinion. I think depende sa lifestyle no kay naman goy lifestyle nga kanang minimum jud kaayo. For example, dili jud ga aircon. Kanang electric fan lang sila, then unsa pa ba like walay sakyanan ginabaydan. Walay sakyanan ginabayaran. Sa bagay, murag wala man siya gingon na sila sakyanan. Ang gingon lang kay nagarent sila balay. Kung minimum jud kayo ang lifestyle, I think this is enough para sa kuha ha. Pero we have to consider nga basin pod ang misis kay ang iyahang lifestyle is comfort para sa mga bata ug sa iyaha. Let's say naka-aircon jud ilang apartment. So kana pa lang daan mo dako na gyud nimong kuryente. What if private school ning duha ka bata? Oo. So I feel like kulang ni siya if their lifestyle is comfortable. But if their lifestyle is minimum, nakatong walay aircon, public school, walay sakyanan, naga-commute, I think this is enough. I think lang jud. Murag just enough to live to go by. Just enough to live to go by and also para makatigom gamay. Naa siya matigom gamay kung minimum jud kayo ang lifestyle kring like dili man sa pinobre pero kanang enough to live. Ana ba? Enough to survive. Na makatigom jud siya but kung comfortable dili jud ni murag dili ni masigo ang 50K. 50, pila na ba ang dollar ron? 60. 60K man, $1,000, 60K. Dapat yun na yung mga fees. So, 55K na lang. O, 55K. It's basic, not enough, I think. Basic living. Dili ko mag-expect nga naa kay maipundar ana. Kanang lagi, ingunin mo, depende sa lifestyle. Kung comfortable sila, enough naman na nga murag mauna na ang naipundar nimo para sa imong pamilya ang comfort. You don't have to be materialistic about it. Oo. Pero kung ang misis kapila na ako ang mister na sige na ko reklamo nga nganong wala man gyud tay matigom, nganong wala man gyud tay makuan. Nganong hantud karon ako ang question nganong hantud karon dili pa masabtan sa mister nganong wala gyud sila matigom. Is it not explained to him their lifestyle there like wala ba siya na inform kung unsa ang ilang daily expenses? Nganong kadtud karon naga-frustrate siya nganong di katigom ang $1,000 niya.
he's not informed, or he's informed but is in denial. Kulang siguro kulang sila communication, no? Ay siguro jud kay frustrated kay siya nga ang $1,000 wa day matigom. So I'm suspecting it's either he's informed but he's denying, or he's not informed. Lisod man, wala man tayo side sa misis. Pero kung ang advice na to aning tawhanan ni, tanawon niya kung unsa ang kinabuhi nila, unsay kinabuhi sa iyang pamilya diha sa Pilipinas. Na-mention naman I nato nga kung I comfortable think aware sila. siya. I think aware ang bana kung unsa ang ilang lifestyle, because when he comes home and he brings his savings, mahurot pud. Di ba ingon siya na apod siya is kaugalingong savings? Pag nagauli siya, nag-share siya nga mahurot pud daw na. Ibig sabihin makita jud niya ang how the money gets out of their pockets. Kung ginaon sa paggasto, makita niya. So I am questioning how he's questioning this. Kay ambot bitaw oy. Kay kung ako dali lang man unta ni solve. Ang solution ani is you have to talk. You have to list the expenses so that both sides understand what comes in and what comes out, para kabalo kasabot ang duha ba. And once that is understood, kung unsa ang ginasulod o unsa ang nagagawas na kwarta, once that is understood, maybe you can both agree nga ay manage jud siguro atong life, di ta katigom kay nga ani gyud atong expenses. Or makakita sila window for savings by talking. Ang solution ani is to talk. Oo. Wala sila tarong communication ba? Kay wala siya kabalo kung asa padulong ang kwarta. Weird. Murag gina-question niya, or maybe katulad akong gingon, he was informed but he's in denial nga. Mao na ginalista siguro siyang asawa ang kuryente, ang tubig, ang tuition, ang pamasahe, or unsa ba na gasolina, ang repairs, household maintenance, di ba? Anyway, katong ihang giingon nga yang mainggit daw siya sa mga kabaro kay daghan na dog na pundar, ana bisan dili dako ilang sweldo. Tanawon siguro nimo ang ilang sitwasyon po, maybe they're single. Maybe they're not committed yet. Maybe they're still living with their parents. Ana ba? Siguro wala nagarenta og balay. Walay anak. May uban baya no nga swerte kaayo. For example, kamo kring na amoy balay, wala na ninyo ginarentahan, wala ninyo ginabayran. Provided na ang inyong balay. Kami pod, di ba? Naregaluhan mi og amo ang home diri ni Nathaniel Blanc. 'Di ba? Sa amo ang father-in-law, so wala mi bayaran ana. So dako kay nang tabang sa amo. Dili nimo siya pwede ingnon nga wala may pa sila, same lang baya mi sa barko nagtrabaho, same mi og sweldo pero may pa sila daghan na napundar. Maybe syempre siguro kay lahi man ilang sitwasyon sa imuha. Siguro pa sila anak, na siya asawa way anak. Gani. Lahi jud. Di kulang ang information diri. I can't really judge the missus because what's happening here in this story is the missus is the antagonist. Oo, the kontrabida. Murag subtly making the missus the villain in the story. Oo. Yes. Pero I really don't think so. Kay pag ingon niya $1,000 yung ginapadala kada bulan sa ako ang lifestyle, sa amo ang lifestyle diri sa balay, basic ra na siya. Basic lang. Wala, dili ka mag-expect nga naa kay maipundar, basta kami diri komportable mi, makakaon mi ug unsay gusto na mo kaunon, maka aircon, makabayad mi sa amo ang mga balay ronon. Oo. I agree. Parehas kang kring-kring nga arte pod mi. In fact, pag moadto mi sa balay sa akong kuya, mo chat mi daan i-on daan ang aircon. Pabugnawa daan ng mga level. Pabugnawa daan ng balay. Kainit ka. Demanding. Like right now, I'm not kidding. Nag-on ang aircon na 16 ang temperature. Tapos nag-on pa yung electric fan number 3. Arte gani kayo, no? Arte gani kayo. Dili man gud na arte kring. Work feeling na ko basic.
Basic Di na man siya. gud init bang gud kaayo. Init kayo diri sa Davao. Makaingon jud ko. Init jud ta kring kay kuan manggod ka ng coastal baya ta nga city. Atong city mismo duol jud sa dagat. That's why below na dili ta below sea level na buang na. Pero level ta sa sea. Level ta sa sea. That's why mainit jud ang Davao City. Init jud kayo mi diri. Unlike sa Bukidnon lahi sa di ba? Sa man Mao mo gani gusto sabta mi ninyo bi. Mao gani gusto mi mamalhin og mga mountainous areas. Gani. Unta mahimo ng city ang mga mountainous areas because I'm a city girl. I would like to stay in the city. So if the mountainous areas becomes a city, then I would like to move. Gutay ba no ang Buda himuon siyang urban area? I would like to No, move. kanadjay SM, na Jollibee, na McDo kanang dili nimo ma-miss ang imong ma-miss sa city life kay naapod siya dito. I think it's doable. It's feasible na dito jud ta mamuyo. Oo. I would like to move. Pero nakoy ingon para sa imo Mr. Seaman. Oo. Kung $1,000 imong ginapadala, then gusto jud ka makatigom, I think kaya nako na kuyaw man kay kog determination. Kung tay gusto na nimo magtigom. Determined ta, matigom jud ta, but expect dili jud mi komportable sa imong mga anak. Gani no, dili maka-aircon, Oo. public school. I mean, dili man sa dili komportable ang public school, pero kanang makatipid ba? Tapos dili makakaon sa gawas. Tapos makakaon mi 2 times a day. I think ang morning siguro maggatas og pan, then 2 times a day lang jud mukaon. Basta kanang stretch jud nato ang $1,000. Kaya man kung ako imong misis, pwede na to na buhaton. Pwede ra ko mag-itlog adlaw-adlaw. Wala problema. Cowboy man ta. Kaya na to na. But expect you dili komportable ang life sa imong pamilya. Okay? That's the risk of you pushing for saving sa imong $1,000 for a family of 3. Mo na ako maing 1 month good na. 1 month good na. Isip pa. Mo na no makaingon jud ka no nga yawa maning mga tao nga mang tip lang sa mga Viva Hot Babes, Viva Max Hot Babes ug mga 300k tip for Sana just sitting with you, nothing happened, no sex, no cuddles, no, just sitting with you in the table, and the senator will give you 300k. I don't know, I just found that video sa Facebook kanang gi-interview siya. Viva Max siya nga star ba? Ay kanang starlet or whatever that's called. Basta kuan siya kanang artista siya sa Viva Max. And then mura gi-reveal niya na siya revelation nga. Naday one senator na masking mulingkod lang doing nothing, she's being given a kanang tip of 300k. Hala ka oy. Ginaunsa na nila no? Gani ginaunsa na ninyo like kanang senator ba ya? So maski pag let's say dato man mo daan, no, don't do that. No, it's unethical. Don't do that. Politics na punta. Dili ko mag-politics. Ayaw pag-politics. Na-comment si Nathaniel Blanc. Sa man? Ano siya? Ang dakong pangutana. Nganong 10 months sa barko tas 1 month sa Pinas? Asa siya anang another 1 month? Wala ko kapansin da. Wala na wala ko kapansin. Break Nathaniel Blanc. Wala ko kapansin. Asa ka siya? Basig diha padulong ang mauna kring. Wa jud sila matigom kay naa din siya gibalay laing tao. Isa ka bulan siya wa muuli sa ilaha. Naa siya gibalayan dito nga Viva Max. Mao di ay. Ay nako. Okay, problem solved. Explicit kayo yung giingon diri 10 months sa barko, 1 month bakasyon. Napay 1 month asa man ka? Asa ka na pet? Maka-question pod ka no, asa wala niya gi-clarify. There is a story. Wala. Dira padulong ang rest of the money. Diba? Asa man ka sa 1 month? Winabaya ko yung mga nabalaan na story, anak, Kring. Unsa? Ako yung mga nabalaan na story, anak.
kanang mga real story from real people. Kanang ganahan lagi ko magkuan magkanang, istorya ba unsa di ay nahitabo? Laminaw niya insert na dire, insert sa brain ang mga chismis. Kuan, unsa di nahitabo? Kuan kanang naa di kanang bana nila nga seaman. Tas moingon nga muuli anang pitsaha, susugaton daw sa airport. Unya, dili magpasugat sa airport kring, sa gawas na daw, sa gawas na daw sila magkita. Kay dili di ay siya anang adlawan ni uli. 1 week ago pa di siya ni uli. Kay naa di siya gibalay 1 week ago. Hala kuyawa ana oy, chismis sa gina. Oo, kuyaw kayo ang mga story sa mga tao. Lain-lain mga mga story. 'Di ba? So naay mga ingana nga style ang mga ubang seaman. Mao bitaw nang naay ka ng stigma or naay unsa tawag ana kring stereotype ang mga seaman as seaman loloko. Oo, bantog ra. Oo. Nya akong question pod, ang seaman jud ni siya? Ay unsa na seaman? Dili ko aware kung unsay sweldo sa mga seaman jud. Pero sa ako mga kailang asawa nila seaman, dagko man kayo ilang sweldo kring. Murag gamay ra gud ni siya para sa seaman. Gani na question jud ako ang bana ay. Questionable jud ni siya nga story ay kay nganong $1,000 ang ginapadala sa misis. Nganong cause ani ha, year 2009 or 2010 katong nakoy friend na ayang bana is seaman. Kato nga time patukring ha, 2009, 2010, 500K a month ang sweldo sa iyang bana as chief engineer sa barko. 500K a month, 2009 pa to. So kung 2009. walay ranggo, butang ta lang naa sa mga 100K. Kay naaman ay ranggo ng asawa sa mong friend. Naadjud siya ranggo yata kay he said here sa iyang story nga unsa to naa siya giingon. Murag nitaas daw yang ranggo. Pagitaon ako, nag-mention jud to siya nag-mention jud to siya. Nakalimot naman ko Pero di ba murag nag-mention siya nga na nagtaas daw yung ranggo, pero wala daw ranggo. Oo. So naay ranggo meaning dili siya ranggo meaning dili siya the lowest or the frontliner, dili siya lowest level. So na question na po nako, ano $1,000 yung ginapadala nga katong kailan ako, the highest man pud gud to nga level as chief engineer sa barko, 500K ang bulan niya sa iyang bana. Nya buo na ginapadala kring. Sa iyang bana. Buo na. Amazing. Buo na. Amazing. So, ilang life, makita na ko sa akong friend nga asawa ang bana niya sima, makita na comfortable jud ilang life na sila multiple vehicles, not just one pickup truck but 2 pickup trucks, tapos sila truck na sila dako nga balay, dako ang lot niya ang mga bata nag-eskwela sa Ateneo. So, well invested tanan ang mga dagan silang lots na pinalit mga lots na kanang mga subdivided lots ana. So well invested ang kwarta sa iyang bana, maybe savings too kay wala man ta kabalong nag-save pa sila pero basin no kay dako kayong 500K a month. So makita nako comfortable ilang life. Diba? And as a mister, kung ako ang bana, mahappy ko magtanaw ako mga anak. Oo. Di ba ka-happy, di ba? Kung ako misis kay alaga kanya yung sarili, na siya ka ng mga spa day, na siya skincare, na siya ka ng, di ba, regular check-up sa iyang mga anak, private school tanan, mong balay, kay centralized aircon. Mahappy ko, kay pag uli ni mo, yung ani ang ako na-provide, yung ani ang akong investment, akong family. Makahappy, no? Mga anak. Oo. So, mo lagi na ang ato ang tanawon, dili lang kay ang material na bagay. Ang comfort sa kinabuhi po ang iyahang tanawon siguro. Matingala jud ka kung dili ko suwito sa sweldo sa seaman, pero gigamayan ko sa iyang sweldo. Gigamayan ko sa iyang ginapadala. Wala na ko ni giingon ka ganina. Mataha ko mo ingon nga gigamayan ko. Pero okay, karon mo ingon ko, gigamayan ko. Dili ta mataha kring kay ngano, ang $1,000 as seaman, we're not comparing it to us. Kutay atuan ang sweldo dako na as sweldo nato nga dili ta seaman. Kutay nag-work lang ta diri, call center. Dako ng 50,000 kring actually. Dako.
Oo, Oo. believe ko ana. Pero kung mo'yong kag seaman, tas $1,000, questionable siya. Gamayan ko ana. Mao gani. So mo lang to, ano siya, unta nakita na nimo ang among opinion nga makalibog. Or dili man libog. Kanang medyo wala mi nag-judge sa misis. Oo. Nagkampi mi sa misis gamay. Oo. Kay nga no, misis man po mi. Mao gani, oh, bias kayo. Misis man mi. Misis man mi. So dili nimo maiwasan nga mag-sympathize, mag-empathize kang misis. 'Di ba? Lisod pa igoon ang 50K kung komportable lang ang kinabuhi sa mga bata. Lisod na pa igoon. Oo, oo. Oo. O ya, Anyway, kung komportable man galing ang ilahang kinabuhi, igo-igo ra pud na siya no. Dili kaayo maayo na lang makatigom. o dili kaayo makatigom. Murag mag-expect ka nga dili ka mag-expect na naa jud mo yung maipundar na mga balay na mga sakyanan nga unsa ba. Naa lang mo yung matigom gamay, emergency fund maybe kana. That's it. That's all. Dili mi taga DTI nga kailangan ningon jud ang among gisulti diri is mo na gyud na ang nasa libro. Dili na mao guys. Para sa amo amang good opinion man to. And based on our lifestyle, nga pag moadto mi sa balay sa among kuya for a party mo ingon daymi sa among kuya nga paandaran ng aircon papugnawa daan ang balay bago ko moabot dapat bugnaw na ng aircon diha sa inyong balay. Ana, based on that kind of lifestyle nga ani mi ni Kringkay, nakaingon mi dili siya enough ang 50K, ang $1,000 for comfortable life Pundar-pundar. plus savings. Oh, plus savings mingon Oo. ka. Oo. So mao na siya guys, among opinion. I'm so sorry for the opinion if dili mo agree ana. Kay basta ganahan ko sa atong sugilanon karon, medyo na steer ang ato ang controversial ato mga tubag. Ano ba? Oo. Feeling nako no na controversial ang atoang tubag. Feeling nako no naulaw ko gamay nga ingon ani ang ato ang opinion nga dili ta luoy si kuya pero kanang dapat laalang gyud sila komunikasyon ni misis. Oo, dapat magstorya sila. But ingon pud ko Kring ganina kung gusto gyud ni Kuya Siman, ako iyang asawa, kung gusto gyud niya magtigom I think I am determined enough to do it. I think I can do it. Okay? But expect the lifestyle of your family here na nabili nimo sa Pilipinas is going to be a little bit miserable. Like, Nice enough. masking kanang mga on sa Jollibee mo balibad ko mga ingana na mga kuan nya basta minimum viable lifestyle ana Minimum viable product. mo na siya guys og nami Ibis Academy katong among Ibis Academy kay katong nag-abang. Oo, nag-abang di ay. Oo. Ibis Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. So the word is abang. Muna to. Abang. Muna to. No, na nag-Ibis Academy, guys. Tapos abang is ang apartment is Balay Abanganan. Muna ang na-learn ako sa isa sa ato mga past sugilanons. Gani. Pero kung ato mo Davao, kung tahay gusto ka mo bakasyon og Davao, dili kayo ginagamit ang abang diri. Arkila or rent. Rent good. Huy namoy ginapaarkilahan di kwarto, arkila jud siya day. Naa jud na ginagamit siya, arkila jud siya. Dili siya abang kay ang abang sa Cebu. Dili po na Tagalog ang arkila. Unsa sa Tagalog? Ang Tagalog kay renta. Ay uno. Renta. Renta. Ay, Bisaya po day siya no, rentahan, ginaparentahan. Ay uno. Murag ginagamit na to siya as a Bisaya word. Oo, renta. Or adapted lang from Tagalog. Amot basta mo na. Basta ang ginagamit ato diri sa Davao kay dili abang kundi renta or arkila. Yep. Lahi po ng arkila, feeling nako kay sa mga gamit ang arkila. Feeling nako. Or sakyanan no, arkila. Oo, sakyanan. Ginaparkilahan mo na yung kotse. Mga ingana no. Oo. So, kung renta kay balay. Yeah, mao na to siya. Right. Thank you so much, bye. Right.
Vote in the poll ta. O, sige. Pero question ni siya, guys. Okay. Og Gusto na ang, ako, kadali lang, magkuan ko. sige. Og ang, unya na, usab. Og ang pangutana. Gusto na mo madungog inyong opinion. So, masigo ba karon ang $1,000 sa isa ka pamilya nga, let's say, Pareha mom sa and ilaha. 2 kids. Para sa ilaha. Para sa ilaha. Kulang pa ba na o sobra na? O tama ra? Comment sa Spotify, YouTube, or Facebook. Ay, vote in the poll na. Oy, kay butangan man na to nag-option. Kulang pa ba? O sobra na? O Tama lang. tama lang. O vote in the poll ni siya. Pero pag-comment kihapon mo. Sa Spotify, Kung dahil YouTube. taas kayo yung opinion and mo Oo. Ling, dili ko agree sa imong opinion na lifestyle. Dako na ng 50K, ana. Ling, baga kagnaw nga na, ana. Pwede na siya. Pwede na siya nga comment. Pwede. Oo, pwede na siya. Pag kontra mo, kay dira ta mag-kontra. Oo. Dili lang takutob, guys. Bye. And see you next week. Alright. Bye. Bye! Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!